Magampo kita, o Diyos nga maluluyon hayagi ang mga kasing-kasing sa imong mga anak, nga gi Santos pinaagi sa penitensya, ug tagda sa dakong kaluoy ang mga pag-ampo nila nga imong gihatagan sa grasya sa pagigugma kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si Hari Nabucodonosor miingon, "Tinod ba o Sadrak, Mesak, and Abednego, nga kamo wala magalagad sa akong mga Diyos-Diyos, ni magsimba sa bulawang larawan nga gipabuhat ko? Karon, pangandam kamo, ini kapati ninyo sa tingog sa budyong, sa plauta, sa lira, sa trigon, sa alpa, sa kornetin, ug sa tanang matang sa huni. Panghapa kamo, ug simbahan ninyo ang larawan nga akong gipabuhat, ug walay mahitabo kaninyo. Apan kung dili kamo musimba, itambog dayon kamo ngadto sa mas nagsigang hudno. Kinsa mang Diyosa ang makaluwas kaninyo?" Mitubag sa hari si Sadrak, si Mesak, ug si Abednego, "Kamahalan, walay kinahanglan nga mutubag kami kanimo nining butanga. Kung kabubuton sa Dios, luwason kami niya gikan sa nagsigang hudno ug sa imong gahom. Apan kung dili iyang kabubuton, hibawi nga dili usab kami moalagad sa imong mga Dios-Dios, ni mo simba sa larawan nga bulawan nga imong gipabuhat." Busa misamot ang kasuko ni Nabucodonosor kang Sadrak, Mesak ug Abednego. Unya misugo siya nga pilog kapito ang kainit sa hudno. O gisugo niya ang pipila sa iyang kusgang mga sundalo nga gapuson si Sadrak, si Mesak ug si Abednego, ug itambog sila sa nagsigang hudno. Unya natingala si Hari Nabucodonosor, ug bindali pagtindog, ug giingnan niya ang iyang mga magtatambag. "Dili ba tulo ka tawo ang atong gigapos, ug gisugba sa kalayo?" Gitubag nila ang hari, "Matuod ka na, kamahalan." Ug giingnan sila sa hari, "Apan upat ka tawo ang nakita ko nga walay gapos ug naglakaw-lakaw taliwala sa kalayo, ug wala sila maunsa, ug ang panagway sa ikaupat sama sa usa ka anghel." Miingon si Nabucodonosor, "Dalaygo ng Dios ni Sadrak, ni Mesak ug ni Abednego, nga may padalangan sa iyang mga anghel aron pagluwas sa iyang mga alagad, tungod kay sila misaligman kaniya. Gikawang niya ang sugo sa hari, kay dili man siya buot nga sila magalagad ug magsimbag laing Dios, gawas sa ilang kagulingong Dios." Ang pulong sa Ginoo. Himaya o pagdayeg hangtod sa kangturan. Daygon ikaw o Ginoo, Diyos sa among mga katigulangan, angay ikong daygon o bayawon, labaw sa tanan sa kangturan, og daygon ang imong balaan og mahimayaong ngalan, angay daygon o bayawon, labaw sa tanang katuigan. Pagdayo hangtod sa kangturan. Daygon ikaw diha sa templo sa imong balaang himaya, angay kang daygon o bayawon,
labaw sa tanan sa kangturan. Daygon ikaw diha sa trono sa imong gingharian. Angay kang daygon ug bayawon hangtod labaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw nga nagadungaw ngadto sa mga kahiladman. Gikan sa imong trono diha sa mga kirubin. Angay kang daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa alis sa kalangitan. Angay kang daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Verso sa dili pa ang ebanghelyo. Bulan sila nga nagamping sa pulong diha sa kasing-kasing nga manggihatagon ug naghatag og bunga pinagi sa pagpadayon. Ang Ginoo mana kaninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Busa miingon si Jesus sa mga Hudeyo nga nanuo kaniya. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Sila mitubag, mga kaliwat kami ni Abraham, ug wala pa gayod kami maulipon ni bisan kinsa. Busaon sa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga makasasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayod kamo nga mga taong gawas. Nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan. Apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya, si Abraham ang among amahan. Apan si Jesus mitubag, kung tinuod nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Wala magbuhat og sama niini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gimuhat sa inyong amahan. Sila mitubag, dili kami mga anak sa gawas. Usaray among amahan ang Dios. Si Jesus mitubag kanila, kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon, kay gikan man ako sa Dios, ug karon ako ani adinhi. Wala ko moanhi sa kaugalingon kong pagbuot, kundili gipadala ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan.
Usa ka dako kaayo nga problema sa atong katilingban karon mao ang drug addiction. Ang drugs nga addictive naghatag og temporaryo nga katagbawan na mag-high, mamangani nagingon nga mag-high ang makatumar o droga. So maghatag og temporaryo nga katagbawan. Niya human niini magpangita na siya na magpangita na siya niini nya og dili masolusyonan mauli pon siya niini no kundili tabangan mahimo siyang ulipon sa drogas unya madaot ang iyang utok, madaot ang iyang lawas, madaot ang tibuok niyang kinabuhi ug mahimo siyang drop out sa pamilya, mahimong drop out sa katilingban, mahimong mahibulag sa pamilya, mahibulag sa katilingban. Naibalo mo kanang sala, mo na'y mahimo pod sa sala nganha sa tao. Mahimo tang ulipon sa sala. Ang sala, tinuoray maghatag nato og temporaryo nga katagbawan. Ang sala maghatag kanato og lumalabay temporary nga kalipay na apan kung dili ta mubalik sa Ginoo mahimot ang ulipon sa sala. Padayon ta sa pagbuhat sa sala unya sa ato nanggingon kayang sala maghatag magtemporary nga katagbawan o kalipay ang tao magpangita parehas sa drug addict nga tungod kay mag-high kung makatumar ang tao pod magpangita og temporary nga kalipay og katagbawan diha sa kanunay nga pagbuhat og sala. Diha sa ebanghelyo karon si Jesus mingon nga ulipon sa sala ang tanan nga makasasala. Ulipon sa sala ang tanan nga mga makasasala. Pan si Jesus mianhi sa kalibutan aron pagluwas nato gikan sa pagkaulipon sa sala. So mahimo kitang maulipon sa sala apan atong hinumduman, atong hibaw-an nga anaa kitay Jesus nga mianhi aron pagluwas kanato gikan sa pagkaulipon sa sala. Ang mga Hudeo nga nakadungog sa gisulti ni Jesus nainsultuhan ba tungod kay gipasabot man ni Jesus nga sila ulipon. Nangreklamo sila tungod kay para nila gawas nun sila, free sila tungod kay mga anak man sila ni Abraham. Dinhi ilang gipakita ang ilang sayop nga pagtuo nga tungod kay kaliwat man sila ni Abraham, siguro na silang
maluwas, di ba? Automatic nga sila maluwas tungod kay lagi kaliwat sila ni Abraham. Apan giklaro ni Hesus sa iyahang tubag nga ang ilang pagkakaliwat ni Abraham dili pa igo, dili garantiya nga luwas na sila. Tungod sa ilang mga daotang buhat, nahimo silang ulipon. Nahimo silang ulipon sa sala, ug tungod kay nahimo silang ulipon, nahimo silang drop out sa gingharian sa Dios. Nahimo silang nahimulag, nahilayo sa gingharian sa Dios. Mao ni ang giklaro sa atong Ginoong Jesucristo kanila. Unsa may leksyon para nato, unsa may pagtulunan para nato diha sa ebanghelyo karon. Klaro, pinaagi sa pagbunyag diha sa gibunyagan ta, nahimo kitang mga anak sa Dios. Nahimo kitang mga anak sa Dios. Apan atong hibaw-an nga ang atong pagka-anak sa Dios, ang atong pagka-Katoliko, dili automatic nga garantiya nga luwas na ta. Tungod kay binunyagan ta, tungod kay Katoliko ta, magtuo ta nga siguro na tang maluwas. Kanang makasala ta, sa hinay-hinay, kanang atong pagkaulipon sa sala, dili biya na diha-diha, dili diha mahitabo, magsugod man gud ta ginagmay nga sala, ginagmay nga pagbuhat sa sala, unya sa hinay-hinay mahimo kitang naanad pagbuhat sa sala nga ginagmay hangtod nga magbuhat na ta, sayo na nato ang pagbuhat sa dinagko. Parihas sa drug addiction, siguro pasosyal-sosyal lang sa sinugdanan, tilaw-tilaw lang sa sinugdanan. May tumar tungod kay gusto lang nga ma-accepted sa barkada. Tilaw-tilaw lang gud, sulay-sulay lang yun. Hangtod nga mahimong ulipon na sa drugs. Maupod na sa ako nang giingon kanina nga magsugod o ginagmay hangtod nga maanad unya sayo na ang paghimo sa dagko nga mga sala. Ug mao kana nga ang pagtulunan ang lang kanato mao nga magbantay gyud ta, dili magkumpiyansa. Kanunay natong patubuon kining gugma sa Dios diha sa tuang kasing-kasing. Aron dili ta mahimong mahulipon sa sala. Nya sa ato nang giingon sa unahan, kung maulipon kita sa sala, mahimulag kita sa balay, mahimulag kita sa pamilya, mahimulag kita sa katilingban, mahimulag kita sa Dios, mahimulag kita sa gingharian sa Dios. Amen. Mga igsuon, musalig kita karon diha sa panabang sa Dios ug malaumon kitang ayuhon ang atong mga balatian diha sa lawas ug kalag.
Ato karong ibungat ang atong mga panginahanglan ug moingon kita, Ginoo dongga kami. Alang sa atong simbahan, pinagi sa mga sakramento, kanunay kining magbago sa tagsa-tagsa kakinabuhi sa matag usa kanato. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga ang hustisya mahuptan na sa mga nanginahanglan niini. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabuton na og hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamomot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang niya itong mga nahiuna na kanato, sa pagbiya ng kalibutana, nga makaangko na sila ug luna, diha sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Dawata og Ginoo kining among mga pag-ampo nga among kinasing-kasing gihalad nganha kanimo. Diha sa among pagtuo milaom kami kanimo nga imo gayud nga dunggon kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ikaw, Diyos, tanang kalibutan, kay gikan sa imong tumagiyatago na dawat na mo, kanang manggihalad kanina. Ang pangabot sa iyo, tao ginamas, kamot sa mga tao, may makinangakalanan sa kinabulan. Dahil ikaw, Ginoong Diyos, tanang kalibutan, kay gikan sa imong tumagiyatago na dawat na mo, kanang manggihalad kanina. Ang ginungabot sa iyo, tao ginamas, kamot sa mga tao, may makinangakalanan sa kinabulan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Ikahalad unta kanimo Ginoo ang gipahinungod nga mga sakripisyo nga imong gihatag aron ihalad sa kadungganan sa imong ngalan. Itugot nga mahimo usab kini sila nga among panabang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaag kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason.
ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon. Makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, padala ang imong espiritu, aron pag santos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug kan-akay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug panginom kamo gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma
uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Labi na silang tanan nga among gihandom o gipanungdan ining misa karon. Apil na mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Umabot ka namo ang imong gingharian, matungan ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa makagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Inunua, luwasa kami, luwasa kami sa dauta. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis,
Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyong tanan. Pero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami. Poderosa Diyos, gawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Pagampo kita. O Ginoo, ang among pagkalawat, maghatag unta kanamo og langit nung tambal, aron mahinluan ang among mga kasing-kasing sa mga sala, ug maglig-on kanamo pinaagi sa imong panalipod nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Orasyo Imperata, alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyon o mapaungurong Amahan, bidangop kami kanimo sa among panginahanglan, nangayo sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19, nga mihasi karon o gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong mahigugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag ta nga among kahadlok sa sakit o kamatayon. Hulipi ang among paglaom o liguna ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita og tambal niini nga sakit aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas aron padayon sila nga magalima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo ug kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas ug unahuna, kusog sa ilang tahas sa pagpangalagad ug panalipdi sila batok sa mga sakit. Nagampusap kami alang sa mga naigo nini nga sakit, nga maibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nagamuman nila. Ihatag ang dayon nga pagpahulay, kanila nga mataliwan na. Hatagi kami sa mong grasya, ning panahon sa kalisdanan, aron padayon kaming magbudlay, alang sa kayuhan sa tanan, o pagtabang sa mga nanghinahanglan. Ang among kaikag ug pagkamaluluyon sa usag-usa, magpalingkawason ta kanamo sa kalisdanan karon ug magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Ubos sa imong panalipod o santos nga inahan sa Dios,
nagadangop kami. Ayaw tamaya ang mga pangaliya. Hinunualo sa kami sa mga katalagman, o may mayaw o bulahan nga beren. O mahal nga senyora, kayuhan sa mga masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calangsod, Santa Catalina de Alejandria. Pagampo nga to kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabay kami sa panggubatan. Panalibdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Paggangon ng trasya sa Diyos, kami mapaubsanong nagampo. O ikaw, prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinagi sa kahom sa Diyos, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang dautang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, Guardian Angel's Prayer. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, light and guard, to rule and guide. Amen. Daigo ng Dios, Dahil ng Diyos, daigo ng iyang Santos nga ngalan, dahil niyang Santos nga ngalan, daigon sa Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. dahil sa Kristo matur nga Diyos, matur nga tao. Daigo ng ngalan ni Jesus, Dahil ng ngalan ni Jesus, daigo na iyang mahaluyamot nga kasing-kasing, dahil niyang maharuyamot nga kasing-kasing, daigo ng iyang bililhon o yamot nga dugo, dahil niyang bililiyamot nga dugo, daigon sa Jesus diha sa Santos o yamot nga sakramento sa altar, dahil si Jesus, diya sa Santos Yamot nga sakramento sa daigo ng altar, Espiritu Santo ang Paraklito, dahil ng Espiritu Santo ang Paraklito, daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima, dahil ng mahal ng inahan sa Diyos nga si Maria Santissima, daigo ng iyang Santos ug walay buling nga pagkagipanamkon, dahil niyang Santos nga rebuli nga pagkagipanamkon, daigo ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit, dahil niyang may mayaon nga pagpasaka sa langit, daigo ng ngalan ni Maria Birhen ug inahan, dahil ng ngalan ni Maria, Birhen o Ginahan, daigo ng iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose, dahil niyang putli yamot nga esposo nga si Senyor San Jose, daigo ng Dios diha sa iyang mga anghel ug mga santos, dahil ng Diyos diya sa iyang mga anghel o mga santos,